karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Unsa kay nasud sa utok sa duha ni Medusa ug ni Aqualos nga ilamang kong gipagawas sa ilang gibilangguan ako. Pero bahala na, maningkamot kong makagawas gikan dining dapita. Ang duha ay kalatok ng mga mata, bantay lamog makagawas ko dinhi. Abli ang gate, paspasan ako akong panggagan aron makabiyan ako dinhi ug makagawas na ko dinhi. Gamiton ko ang akong pagkatagulilong. Ang litob ni Dagan ug duol na lang siya sa gate. Nagpanglingi siya kanato. Nagtuo ang animal nga makalingkawas siya sa kamatay. Kinahanglang makuha taon na ang akong trabong ko, Haring Aqualos. Una siya mamatay. Garaon kay tawhana. Ihatag man tuod ka na to ang trabong ko. Apan, daghan kay kondisyon. Laki pa ang akong gamhanang bangkaw. Gitripingan sa litob nga Lucio. Nakagawas na ko sa gate. Og dili na ko makita nila. Kay nagpakatagulilong naman ko. Kasakit sa akong bunog. Ako lang uyan ang tambalan. Kinahanglan nga mauna ko sa pag-adto si Wasay. Uhaon ko kaniya ang trabong ko. Bantayan ko kining akong pagkatagulilong kay pila lang ka minutos. Maulian na sa... Kung maulian ko, kung makita na ko sa mga mata sa mga tao, mutago lang una ko. Dili ko musugot nga doon ay daotang mahitabo sa akong pamilya ug sa mga tao sa niya. Bisan og sawa paganit ko nahimong sirila. Naghuna-huna ko nga palayan ko ang akong pamilya. Aron dili sila maamong sa akong kadimalas. Bisan og magpalayo pa kanila, may buhaton jud si Aqualos nimo og sa imong pamilya. Apil na ang mga tao. Pangitaon kaniya halandong Laura. Buhaton niya ang tanan nga madaka sa balagtigi tungod sa iyang gugma. Huwag mo samot nang masuko ka na ako si halandong kaya. Huwag ang mga katauhan lang gihapon ang mag-anto sa maong silot sa niya. Sa ako ng kingon, dili lang ang mga mortal ang maigo sa kasuko ni Kia. Lakip na kami mga ordinaryong mga immortal, maapil sa maong kasuko. Ug si Aqualos ug ang mga dumadapit kaniya makalingkawas. Tungod kay dili usab ordinaryo ang gahom ni Aqualos. Tabangi ko. Buka kining bildong nakagapon sa akong mga kamot. Sige na. Suwaya na to buak. Basin og mabuak siya og bato. Oh, uy! Si Duwit-wit ka nang nagsingabot. Ang imong hikanang kaba-kaba? Oh, may ibalita na sa tingali siya na to. Kikan sa mama. Unsay iyang gisulti? Unsay iyang gibalita? Wa pa makuha nila ni Aqualos ug Medusa ang trabong ko. Apan? Apan unsa? Hapit na nila makuha. Ha? Asa man day nahimutang ang trabong ko? Si Lucio. Sino Lucio? Oh, si Lucio ang nahibaw kung asa ang trabong ko. Nadagpa nila si Lucio ug matod pa ni Duwit-wit. Buwan og kayo ang tiguwang kay gikulatan ni Aqualos. Kay wa mo tug-an kung asa na ang trabong ko. Salamat. Kay wa mo tug-an si Lucio. Wa mo tug-an si Lucio tungod kay mas didapig si Aqualos ni Medusa. Nahibaw na si Lucio kung unsaon pagtangtang ang imong gahom. Ang gusto ni Lucio nga ihatag niya ang trabong ko. Apan, adunay mga kondisyon. Unsay mga kondisyon ni Lucio? Unsay iyang mga kondisyon sa niya? Pangayoon niya ang bahandi sa kadagatan og labaw sa tanan. Kuhaon niya ang gahom ni Haring Aqualos. Mao ang iyang gamhanang bangkaw. Dong James, makagawas na ka dong. Gibayaran na nako ang bilin sa ospital, Dong James. Toy, Dong, ay wasay. Dong. Toy, Oy, oy. toy.
Rike, sa mga do. Ano, hong-hong man ka. Na, maorbe na naman yan ni Rizaldo. Kanang hong-hong-hong-hong-hong-hong-hong do. Ang umusyagit ko, Noy. Naniaman ta sa ospital. Da, niyang anong hong-hong-hong-hong-hong-hong-hong man ka. Ta, sa Klaro, hong-hong. Noy. Mo naman kung doon ay sikrito, ana. Ha? Anong hong-hong-hong-hong-hong-hong-hong man ka. Kalisog ba yun? Ay! Isir ba ka? Dong! Oh. Dong! Nakadungog ka? Dong! Oh, Uy, igo ramitan Dong James. Wala kay planong mutingog, Dong James. Dong! laki. Wala kay planong mutingog, Dong. Ala, ang alkansil niya nato, Dong. Ha! Noy, Oh, amin na ako. tama. Wala ginitiyog-tiyog si Sir James. Abi, Sugod sa akong pagbantay niya. Nagtuo siya kaganansya siya, nandito sa mutingog, ha! Buong pita ko, Noy. Nung naunsa na siya, ay, nagtanaw na ko niya ba? Nagkupag yung mata, pero pa siya tingog-tingog. Ah, gahilag tingali do, Rike. Ay, dali, dali. Ano Ha? ta diri sa plindo? Ay, panglibak kining ato. Lain kay manlibak ta ka. Naras atubangan atong gilibak. Wah! May problema na do. Klaro kayo, Noy, uy. Ah. Na, may problema yun. Gahilak ko. Si Inday Laura, ang tudron. Wa pa gina mo makit eh. Ang kuya lang. Ay, nalamoy sa nakumbitin si Inday Laura. Gina! Kita bitaw ko atong nakumbitin atong miagi si Mana Noy Wasay. Abi na kung unsay gikagubtan dito sa dapit sa bahay Noy Lucio. Ah, Sus! Naamay na kong bitin. oh. Unya, may katingalaang gagmeng tao kuno nga nangatake. Dado, Rike. Kung matod pa, okay kuno to. Dado, Rike. Noy, Patag diili pa ka. Bata dong, ug tingog. Tiguang ni kikita na, upa man ka do. panay ay, paupa mo ko. Do, may problema na siyang dako, do. Mayo ang taog, ikay nalamoy sila kong bitin Noy no. Unoy wasay, aron, wala na problema. Dangat ni mo do, Rike. Ika naman oy, ako ang kuhaan ako, do. Dili, padool, padool. Ha? Padool. Ano man? Kay duklon ti ka do, padukol ka na ko. Ayaw, ayaw Ha? Noy wasay, ayaw. Friend ba yata? Ikaw Pa? kagiron. Friend man ta. Ikaw kagiron. Kakakiron. Ah, Hadunggan pa yun ako ni wasay ba? ay, Si Ma'am Laura kuno ang nagdag di malas diri sa atong lugar. ay pagtuan na do. Ha? Do, Rike, kaya do, ha? Ay, kaya do. Ganahan ko muhala da. Muhala ko ganahan me. Ay, oy. Ay, do. Kay, mas di malas kapag naon ni De Laura do, ay pagsultian na do. Ay, hala. Hala. Mga hala. Ay, hala. Uy, si Dong James man to ni gawas. Uy, wag yapon mo tiyo, Dong James. Uy, Dong James, hindi lang ka mo tingog do. Ano kay plano mo tingog do? Nagibiyaan man ta din hi, oy. Uy, mura man kitay. Na hospital din hi. Tana do, Rike. Kadiyot yo say. Ano man? Tapoy yun ang baba ni Monoy. Na. Ay gugdong kag manok na. Ikaw. Dagang ayong mumuhoy mong baba. Ako, hindi ka niyo magbantay do, Ricky, oy. Momos ka noon do. Laro ako no. Lugas bas ka noon do. Mumulgi. Basig bugas pa na. Wa pa na maloto. Dong, gahinoktok man ka din sa gawas dong Francel. Mura bayak kag dakong tao dong, nga nadatugan sa dakong problema. Wa si daddy o si mami na ko. Nanitirang. Ay, sagdi lang, God. Ni apa man gihapon ko. Di taman ka pasagdan. Ug mamauli raman to silang duha. Si daddy ni mo dong, makagawas naman po to sa ospital ba? Naayon naman sa iyang hilanat. Si Mami Laura. Dili na gustong mapauli din eh. Ha? Uy, nga no good town. Dili na siya pwedeng makatunob din sa yuta. Ay nga naman lagi, ay, Dong Francel. Ang nahimo naman siyang sirena. Unsa? Si Inday Laura, nahimong si Rina. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!